Hello guys, maingod to. Ari ako ipakita sa inyo guys. Charan! Ayan, maya obli na ka. Kuha na siya guys ng Puto kutsinta. kutsinta. Pero brown siya guys. Look. Oh. See? Chocolate flavor. Chocolate flavor. And kuno na siya guys. Chocolate flavor. Ang iya gisagol sini guys kay choco na Choco na gatas. gatas. Lami kay siya guys. Lami. Ah. Ah. Oh. Diba? Kalami? Kapinos ang yagrano. Luto lang guys, para kaon. Luto lang kami sini guys kay dampog-dampog man uwan-uwan niya. Wa kami sang mausap-usap. 1 minute siya guys na. To, gihampangan! Practice sa pagluto sini ni Manang. Kaya di pa man siya sini master. Ya master ang puto cheese man niya. Pero sarap, master. Testing din niya. Practice niya. Ano, mataktak na sa duta man pilit. Sara, perfect na kaya niya pagka di man gud siya nga as in perfect yun guys kay siguro may the best pagad sini pero para sa amon The best na. the best na. Oh, padako niya, padako sa niya kaon. Dua abok guys. Mga ko ta guys. Sarang mga uda. Sa una guys, di na to magina nga pagkaon. Buti pa sabot guys, sarap. Dato na siya. Nagkaon naman siya yung kutsinta. Sa una, di na to sara kay Afford naman sa ma-afford man sa tanan kay pwede man ang kapalit sang 5. Kaya da kayo. Basta may 5 lang, di ba? Ang una, wa may 5. Bunayan man ni mama mga 1 piso. Namong yatag. Sulti de, ara. Tabi-tabi siya. Sulti din siya guys. Nano ako nagkalibang sa kwarta? May tabi din mama sa una. Mga ako piso. Sara. Wako lang siya tagali sa kwarta. Wala na ako niya sa iyo kwarta guys. Wala Wala sa kwarta. trabaho. Umalat ako nagkalibang sa kwarta sa. May siya guys. Gustuhon man ako muhatag pero mo kikahatag. Nang ganahan mo gadak siya. Amo dyan siya guys. Sara. Ako yan tagahat. Ay ba guys oh. Damo pa. Ako lang gagawin din na. Mukbang na siya guys. Mukbang. Magkawad mo ko dere. Kuan man siya ng sensitive kaya di pa video. Pag mo viral na nga akong kaon na. Good for you. Ako na si Kunchinta. Kuchinta girl. Kuchinta girl. Sige guys, ito sa kilit yung pinggan. Makulog ako mo niya, ganyan. Ay. Kuan man siya guys. Okay da kayo kay mga kaunon sa wanyay pang kay humok man. Ito ba? Di mabala ka kay di matangtang ang ipon ng tigpod guys. Di na ko sa maaw guys. Ay bahala ay para musikat ako. Para musikat ako guys. Ay bahala tangag dira oy. Kapustiso ko rin yan kung musikat ako. Sabi ka na natin masikat. Good na guys. Bye-bye na. Hindi ba kasi tinilo ako ang dyan. Minom na ko tubig guys. Bye-bye. Say hi to Amping. the vlog. Na, sige, hi!
maglaro.